Edgardo! Ngano? Gidungog mong kuno ka nga ikaw ang kinabrightan sa math ning atong dapit. Ay mo lang? Biko no be? Ato testingan ang imong ka-bright? Aw, testing eh. O kintahay, mahatag ko nimo og 5 ka orange. Plus, napo ka budbud. Unya, punan pa dyan akong 5 ka sardinas. Unsa may imong tubag? Aw, siyempre, magpasalamat. Ay, Yun ang ano ba, nagmugot man ang naong ni mo taling? Naglagot ko na nga itong kumari nga gikan sa Manila. Ano naglagot ka man? Kinsa may di maglagot nga sa pagsugat na mo ganin niya, iya mo kong giinan nga. Mari, kumusta ang lagay mo? Ah, para ka na, maglagot ka na? Sabi ako tibahan, abi pa lang unya sa uban lalaki ko. ay, Kay baw na ko, kung unsa kang lasihang pagkaasawa. Kay unsa man ako grasihang pagkaasawa? Kundatan ka. Kay ngano na kundatan mako? Nagpagamit ka ko sa kalalaki. Ako nagpagamit og usa ka lalaki? Ngano, dili ba tinuod? Dako ka ng bakak. Ayaw pag-deny. Kay bistado ka na. Imong higala mismo ang nagsulti na ako. Maong angko na lang. Nganong mo angkon malagi ko nga nagpagamit og usa ka lalaki? Nga 5 man tong nagtabang nako. Ay,